Nanaputaan ning misyonan eh. Kinsa man akong panaon. Lord, please, ayaw na lang ng mga bayot be. Lord, labag yun sa kong loob nga uyabo ng puros mga laki. Mga laki ra og bae ang pwede. Walay bayot-bayot. Kaysa si Alindanaw nga bubuyog man eh. Ulaga, asa ka? Cupid? Nanaputaan ning misyonan eh. Kinsa man akong panaon. Lord, please, ayaw na lang ng mga bayot be. Lord, labag yun sa kong loob nga uyabo ng puros mga laki. Di ba Lord, mali man na? Ayaw pagbuot, alagad kong Cupid. Kay atong ipanalo ang LGBT. Lord, oy, naunsa naman ka. Nagpadayon naman kasi mong kabayot. Ayaw pagbuot, aron di ka kuha ang pakok. Lord, pasaylo ako, pero di jud ko mutuman nimo. Mga laki ra og bae ang pwede. Walay bayot-bayot. Tapit ko maigo, suko lang kanako. Uyog nga Lindanaw, ali dire. Sa tuwa Ginoo. Kita ka ng Berto, musuko lang na nako. Unya Lord, unsa man akong buhaton? Naog dito, disiplinahan na si Berto. Masusunod Ginoo. Karon ka, makita na to ng kagahay mo nga nagsukol-sukol ka. Bahala ka diha Lord, di na ko mutuman nimo. Manigas ka dyan. Ayaw ko sa mga bakla. Sa muka po dani si Lord. Oy, asam na ko na makitaan si Kuya Cupid. Kani si Kuya makasupak-supak po ni Lord. Hi! Cupid, where are you? Cupid, where are you? Kaysa si Alindanaw nga bubuyog man eh. Nagunsa man eh. Ay kog ingna gisugo ni Lord. Lord, nagunsa man dire akong manghod. Kung nang ipanaog kay badlungon kay ka. Yate ka Lord, bugat ta kay kong obligasyon. Ulaga, asa ka? Cupid? Nganong ninaog man ka? Alangan no, musukol man ka ni Lord. Bawal lagi bae tulake. Dapat laki tulake. Uy, Alindanaw nga bubuyog, bawal na siya. Bakit? Pika alam mo? Ikaw ba? Nganong uyon man ka sa laki tulaki? Wala tay mabuhat na maon ang gusto ni Lord. Basta ako, di jud ko mutuman ni Lord. Bahala siya. Ayaw sunod na ko ha. Tukag di tika sundan, sundan tika. Ikaw Alindanaw nga bubuyog ba? Gahi kay kag ulo. Sundan tika. Kabalo ko, bae tulaki yung panaon. Di ko musugot ana. Ang sugo ni Lord, tulaki tulaki. Bahala ka diha, di ti ka mapungan. Kahait anay akong pana. Oh shit, not good. Nalaos na magarin na imong pana. Hoy, makadulot gyapon ni gugma. Diha ra ka. Karon, kita na kog laki og bae, mao ni akong target. Akala mo lang. Ayaw pamaraw ha. Bantay masikag sunod-sunod na ko ha. Bantay Sorry na laba. Uy, ko ba? Sorry na god. Karon, kay nag-away man, pabalikon ni nako. Akala mo lang yun. Chew! Power, power, tot! Oh shit. Yate na miss da. Sabi ko sa'yo eh. Kani sa laki na gyud ni. Flower, flower, tot! Alagot. Raps, what happened? Walay happen, happen. Dapat, ba ito ba eh? Eh, na-miss na pud. Ikaw ane ba? Yes! Mabuhay ang LGBT! Ikaw Alindanaw nga bubuyog, bantay ka ron. Habulin mo ako.